Kaya nga nung padayon man jud ka. Unsa may rason jud nimo nga nung ipadayon man jud na ang imong gibuhat. So usa ka hinungdan mo kini gumikan sa atong pamilya, gumikan sa sitwasyon mo po na hinungdan nga mo padayon ta. Kay ug wala kay rason nga mo padayon ka. So makapadayon ka. So mo na question nato diha mao nga naagi rason kanang taong nga kugihan nganong nagpadayon na sila jay kay ngano naagi na sila purpose sa kinabuhi kay kanang dili nakapadayon na man sila purpose ang ilaha gikapoy lang sila napagod lang pero realize mo na nga wala gyud dali tanan mo agi jog hard work unya kung ning agi na kag hard work ayaw nagbalik sa uno nga mo relax ka kay maglisod na pud ka mo nga mo padayon ka gumikan ka na kay rason sa imong kinabuhi unya nun ang akong pag-video kini i-try ni nga vitamins good to sa plus vitamin C diha sa comment section.